RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Sugilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog ka na. Wala din. Imong nanay. Laylay sosa ka mapinanggaong inahan. Kadto tienda. Bakal papay. Ili, tulog anay. Bisag unsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Kipasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko sa ang Laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ang laylay ni Mila. Hili, tulog anay, walati. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may bawati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila. Tagsulat Marites Parba Albores. Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama. Katutientay, bakal papay, hili, tulog ka. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Nanay, katutientay, bakal papay. Muro may kupot sa pikas bahay ni Hidaanan. Kalitan ako sa maglingi. Ayaw! Ayaw! Stanley! Bigas kilid! Ayaw! No! Huwag na balik kinit sa'yo! Dai! Dai! Ang imo! Hindi na namin ako mabalik rin ako! Kalain na siyang nawa! Wala mo tabong siyang nawa imo! Giyon na kini! Stanley! Ayaw ko! Ayaw ko! Hindi nagsusaksak ka sa hagdanan! No! Ayaw magtupan ako! Ang kasakit sa ulawas! Namugong gikan sa hagdanan tungkol sa kapagtakilit!
Kajang may ambok ka sa kama. Ang ibok. Ang ibok. May tubo ang ibok ka nagbitay. Huwag na yung kinipayin ako. No, Mina. Unungin ako. Hindi na naman dapat sa kumpalit ng ibok. Hindi ko ba ibok. Hindi mo ibok ipalikos na kong ibok buhok. Mukha mong kuping usuputan. Shit, kasakit sa kalawasan. Misamot pa ko rin. Nakukugikan sa kama. Kinalam kagawas kugikan din eh. Kasakit. Kinalam ka pa na yun. Undil, may bibalik ko sa Undil. Gugurulan ko. Lol. Imok, unsa man? Dugay pa ba ka na mahuman ang pag-ilis ni mo sa ligid ng sakyanan? Apitan ni mahuman lang sa kaligid ninyo na. Unsay bote mo ipasabot? Ano gawa, Tanong pasok ko, pagkasuway ni senyora. Sagad kong maplatan, usaraman kaligid. Pero, pagtanaw na ko ron sa ubang ligid, naman sa bugiyos ay. Unsa? Problema yun yun, senyora. Kay, usaray, atong reserva. Unsa? Buisit! Unsa unta man na karon ha, Imok? Kinahanglan makabalik na ko sa ospital. Nangita na karon na ako ang akong apo. Leche! Unsa mahimo ni mo ni Ana, ha, Imok? Ikaw naman din, senyora. Wata mahimo gawa sa pag-ilis o sakinan. Mamalik ka sa mansyon. Ibili nila itong sakinan. Dini, oy. Doon naman sa bahay nila ni Mirna. Buisit! May aksyon na ba ngit senyora? Peligro na ni Dapita. Unsa? Og kanus alang na peligro kini Dapita, ha, Imok? Naniguang na lang ko ining Dapita. Wa pa ko sukad makabalita nga may mga daotang tao din sa atong dapit. Di man kao, senyora. Unsa man di ay? Ay kuging nang mananap. Sisan, senyora. Kalitsi. Unsa man di ay nang inyong gikadlokan ining Dapita? Mahadlok mo nga naa may mga bay na ang bahay nila ni Mirna. Kanunay doon ay tao di Dapita, di ba? Manok siguro kay diyata sa bahay doon nila sa ilan ni Pilipi. O nga ano man ko, no? Di ka magkabalita, senyora. Nga, madlok na ang mga tao nga mga girin ko mahapunan. Mahapunan. Nga ano man lagi? Kay tangha na kita sa kag ni Mina diha sila. Binuang! Way kaag nga mo balik, Imok. Huna-huna ragyan na ninyo. Basta, paunay testimonyo sa mga nakakita ni nila din nakakita taon. Sakay maayo ko. Magsugod na taglakaw. Musugod na taglakaw balik sa mansyon, senyora. Samtang may adlaw pa. Kaya ko, musawag na nilong taon-taon. Abala na yan Pangayaw ko kong dispensa. Pero, biyahan tayo ka. Unsa? O baka, ako nalay balik sa mansyon. O magkuha o sa lain sakyanan. Unya ako? Bilin din Unsa? Nabuang ka, Imok? Wag magkakamot o kag nga bubalik nyo na. Di bang yung kakamot madlok nga ibilin din isod sa sakyanan. Pero, padlaak lang. Unsa? Buisit, murag yun gituyo nga gipasuyakan mga ligid sa sakyanan. Kaletse. Naunsa nakakaroon ang akong apo dito sa ospital. Nagpangita na karon si Stanley na ako. Nahibong kun nga nung wa pa ko mabalik dito. Ay! Senyora Nimpa? Animal, nakurat ko na. Ipaubos na ako ang bintana ng sakyanan. Payong hapon, senyora. Taw-taw lang ko nakabantay ng imong sakyanan. May problema? Basig magkatabang ko. Kung may ekstra kang ligid alang sa akong sakyanan, makatabang ka. Apan kunwa, wa ka usay ikatabang.
Aon naflatan di mo? Oo. O ang tanang ligid yun yung sakyanan ang naflat. Pagkabuisit yun. May balik pa si Imok sa mansyon aron pagkuha og laing sakyanan. Magpaabot ko na din og pipila ka minuto. Una pa siya mabalik. Kung gilaayan ka din senyora, ay mong adto mo paabuton si Imok sa among bahay. Ayaw na. Okay na ko din Dili ka to magdugay si Imok. Sige. Sige, senyora, ikaw ang mahibaw. Pero kung may kinahanglanon mo, mahimo ramin ninyong sangpito ni nanay dito sa amo. Sige, senyora. Biyaan ta na ka. Mas komportable pa kong maglingkod ng humok nga lingkuranan ng akong sakyanan. Kaysa magpaabot nga mabalik ang akong tao og mulingkod ko dito sa gahi kaayo nilang lingkuranan. Murag makakubal sa sampot. Unsa ka na? Nanglihok ang mga dahon sa kasagputan. Buset. Sila ko pagbalik ang bintana ni sakyanan. Mistak up ang bintana. Huwag dili kinima sila. Buset. Dili yun masira. Leche. Manihapon taog sayo. Dali na. Mga unta samtang wa pamuhilak ang bata. Unay. Mika naog ka man. Unsa may sulti sa senyora? Dito lang kuno siya magpaabot sa iyang driver sa iyang sakyanan. Mabalik ra din kuno to si Imok nga nagkuha sa usapan niya ka sakyanan. Mao ba? Naaberya di ay nang gidaan nila ron? Wa manay, naflatan lang. Hugang upat gid kaligid ang naflat. Uy, mao pa. Nala, sige. Di makasiya. Sige na, mga onata. Nay. Sa mga? Ako lang abli, nay. Sige. Tama! Senyora Nimfa? Senyora Nimfa? Senyora, usay na itabo. May! Senyora? Ngano yun yan ang imong hitsura? Senyora, nganong kalga, misiga ang imong mga mata. Unsa imo nakita, senyora? Kay galaan dapiton ka mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubos sa direksyon ni John Caracapohanes, Spener Joel Bense, recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurda, dalit sa RMN Drama. Tulaga